Naa si Mads na kukol? Sus, ko kuyawan butagin sa bisita, oy. Ay na si Mads pa? Nana. Anong gipalaag na po natin dire? Wala mo kay trabaho mo tres balay ba? Tanaw mo gaso, no? Mads, ganina ra ka Mads. Sabaan kay si Papa, oy. Tanawa raw. Ako pa'y mali, oh. Mads, lingkod sa diriya Mads. Paabot nga na mamisita sa tuwa. Kailangan dyan ko dili magtambay, Mads ba? Kaya nandiyan akong get diri. Tora, oh. Anong dili mo ginadala ko yung barkada, oy? Sus, dili pa yun magpaabot kung may bisita. Pasul-hasul rin sa tuwa. Ayaw na paminawang yaw-yaw ni Papa Dra, Mads. Ay sos, ana dyan ang mga idaran, Mads. Ayo! Pare-abeng! Pare-abeng! Oy, pre. Ano siya to, pre? Pre, naam na kayo dalaga di hadi ay. Mamisita ko ng isa, be. Ayos na. Ang sakuha magkamananghid, pre. Dito pananghid sa isa, okay. Yahan ang kauban. Mads, naam na kayo kauban di ay. Kita anang naa, mangutana pa jud ka. Grabe po ka, Mads ay. Bisin, pwede ko nimo ma-regards diha, Mads. Mamisita ko si mong kauban ba? Sa iya ha, panangid, gano sa kuha, man. Unsa ko niya, mama? Grabe, istrikta ha po ni mo, Mads. Oy, Mads, si pangalan na mong kauban day, Mads. Siya pangutan na ba? Ay, ma'am, pwede ko makikistorya sa imo ha, ma'am? Istorya raman ka ha. Pwede ko mutapad ni mo? Ang ingon kay makigistorya. Unya, makigtapad naman hinoon. Ano ikaw ay mutubag, Mads, nga siya may akong gipangutana? Ya, pamilya lagi na ako imong nauya. Ha? Pamilyar? Grabe. Maulong, putaan na. Murag kinugos na ko imong anak ya, ay binuang diha. Unya, mutapad makakakol. Hilig mong paday kag bata day kol. Tora, oh. Mau na, pataka pa. Imur mo rin ng kumari di ay. Ayo, May, pwede ba daw mamisita si Dindin sa imo ha? Yanong ikaw may mananghit. Maulaw man daw siya. Yanong maulaw man daw. Ngingingi, gikilig si Mads. Kung sa man may patuon na nako. Ikaw, good. Ayo. Ngi, ulo-ulo pag yun. Kanang gingnan, kambral ganiya. Gani na, sugo-sugo pag yun. Unsa rin gingon niya? Sumani mo, unsa isugo ni mo? Ala, si Mads. Unsa man, maduol ka, dili. Sunod na lang, oy. Pisot o mindagan. Klaro. Ayo! Hala, Mads, imuhag yun na, Mads. Anong pagasgawas mo dyan ang cellphone niya daw? Naka-iPhone man, ingana man na. Hi mga madam! Unsa dito yun ni mo ya? Kanang... Umisita ko sa iyong barkada ba? Ya, nga nang mamisita makasako aya. Nakita mo ko na ako sa imo na bagay tang duha. Susya, ayan dyan pang ambisyon niya. Pero edad mo ya? 21 ako, ma'am. Bata pa gayo, hambugiro na. Ayaw na, Mads, oy. Hilas kayo. Ma'am, bago kaya akong cellphone ba? Nya bag-o, nangutan ako. Gusto na ako ba? Ikaw ang wallpaper dere. Susyaw, adyo kay pakian ng cellphone ni mo ya. Ibu ko hilig og 21 ya. Ano, Mads, banati pa, Mads. Ano di gusto nimo sa laki, ma'am? Gusto na ko edad-edaran na. Kanang matured na ba? Ma'am, madala manigmat sud akong naong ba? Pwede naman niyo. Na, samot. Di ko gana ang tag-asog buhok. Gusto ko mubog buhok. Bahalag dangas lang agi. Wala, si Papa. Pagwiyo, dra pa. Apil-apil. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Klaro.